Ubos ang turnout karon sa ligtas chikining measles rubella vaccine. Din usas mga itumbok hinungdan ang kahadlok sa mga ginikanan sa bakuna batok sa COVID-19. Ani ang report. Naagyan namo si Mary Joy Alonso, daptin sa karsada, kauban niyang 2 anyos nga anak nga si Percy. Niadto lang miaging semana nakadawat ang bata og bakuna sa tipdas ug polio subay sa ligtas chikiting program sa Department of Health. Giangko ni Mary Joy nga nahadlok siya sa sinugdanan nga pabakunahan ang bata kay nagtuo siya nga basin mao kadto ang bakuna sa COVID. Ganun kinahanglan man pabakunahan nato ang bata para makuan sa tipdas malayo. Apan gipasabot siya sa mga health worker nga lahi ang bakuna nga ilang itupok siyang anak maong nisugot siya. Ang kalainan sa measles vaccine o sa COVID vaccine, unang-una, lahi ang atong target population. For the measles, rubella, and polio, ang atong population 0 to 59 months old. So wala pa kaabot og 5 anyos ang sa kabata. Sa COVID vaccination, 18 years old below, walay apil. Ang pagpasabot sa mga tao mao'y dakong hagit karon sa Department of Health sa ilang kampanya sa pagpamakuna sa measles, rubella ug polio. 72% lang sa 95 to 100% nga target ang nakabot sa supplemental immunization program sa pagtapos nining buhana. Mas ubos ang dakbayan sa Sugbo nga adunay 62% ug ang kinatasaan mausab ang dakbayan sa Lapu-Lapu nga 80%. Gipasabot ni Dr. John Antoinette Albito, Medical Coordinator sa DOH7, mas delikado ang measles ug polio kay makamugna og grabing kadaot sa panglawas itandi sa COVID nga adunay taas nga recovery rate. Ang focus is on COVID, but if you look at the records, ang prognosis atong COVID, maayo, taas ang recovery rate. Pero kung ang bata matakbuyan og polio, wala na ginay kaayuhan, mag-suffer siya sa mga complications, and worse, it can cause death. Gilugwayan og laing semana ang measles, rubella and polio vaccination aron makaapas pa mga ginikanan sa pagpabakuna sa ilang mga anak. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.